Welcome back sa atong Palimay Drama. Karon mag-upload ta sa atong Palimay Drama Compilation Part 21. Ug sa dili pa ta magsukod sa atong drama, magpasalamat ko no pag-usab atong balikon sa atong mga listeners nga naa jud mo po sa kanunay na kapaminaw sa atoa. Ug salamat kayo sa inyo. Ug nalang ko hangyo mga listeners no, nga hapit na tamag 1,000 subscribers o ako lang hangyo kaninyo o magpatabang kung kinsa tong wala pa nakasubscribe, subscribe lang no para po ma-reach na to ang 1,000 subscribers. Ug salamat kayo sa inyo nga naadyon mo ka pirmi ka paminaw sa atong drama. O pasensya jud mo nga istorya jud ta. O katong ako istorya katong miagi nga upload nako nga kuan dugay kaita na kuan naka-upload kay copyright claim. 2 days ko nagsigig edit mga listeners. Sigun sawon nako dagan kayo mga background music nga copyright mga magliso jud tag edit no. O karon maka-upload ta sa atong sunod nga compilation part 21 kay medyo di makay ta busy karon maka-upload pud ta. O salamat kayo sa inyo nga naamong pirmi. O kinsa tong dili ganahan maminaw sa atong mga istorya, fast forward lang ninyo kay parang makuha ninyo atong mga drama. Pasensya jud mo mga listeners nga gaistorya jud ta no. Ang kamuli sabot kay stricto kay YouTube. Karon nga istorya ta. Naot masabtan ninyo kabalo ko nga lain kay paminawon. Pero hinaut masabtan ninyo. Ug pasensya pod kayo katong ga comments no nga wala kayo na wala ko nabasa kay naamantay kuan gud na guba akong cellphone isa. Pasensya kayo sa inyo mga listeners. Usbo na ko mga listeners no, daghan jud kay salamat na sa inyong mga suporta nga naamo pirmi ka paminaw sa atong mga drama. Ug kini atong drama good vibes lang mo pasiaw kuan ba wala sa mga problema, stress. Ug usbo na ko sa paghangyo mga listeners nga patabang ko sa inyo kung kinsa tong wala pa nakasubscribe, subscribe lang. Ug dako na kay ng tabang sa kuha nga maski makaabot ng taog kuan 1,000 ka subscribers okay na ko ana mga listeners nga makaabot ng ta. Ug usbo na ko sa paghangyo. Salamat kaayo sa inyo ha nga naadjud mo nga namo sa kanunay nga gapaminaw sa atong mga drama. Ug dili na nako tas-on mga listeners ug ato nang sugdan ang atong Palimay Drama. Ako si Freddy. Ginaingon, bisag unsa pa nimo kabuotang pagkabana, apan kun ikaw mag-asawag babae ayong kuragan pagkagidaganan, kay ikaw may panidaan. Kung dili mo siya babantayan, sa laing lalaki sigurado siya makabayan. Magning natubos kong kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Uy, ikaw man good evening ni Adong Freddy. Unsay ato nimo dong? Kwan ate, mamisita ko si Umanghod, si Verna ba? Mao ba? Na, wara ba din hidong? Tagsara kayo nang mupundo og bahay dong. Tuan na sa to siyang mga barkada. Iingnan niya siya, tiha nga, dinhi ko? Bano, saka diri sa asli. Ayaw lang una pag uli. Magsulti ta. Dayon diri sa sud, Freddy. Mao ba day atin na? Para uyab din na si Verna? O dong, daghan kayo nag-uyab. Ug ikaw, kung masayod na siya nga dinhi ka, sigurado nga pabalikon gud ka. Kanindot. Gusto man gud na og daghang uyab gud. Kanindot gud. Sa ito pa, sugtod day ko niya kung mudiga ko niya. Sige ate ha, ina siya nga, mabalik og ma. Ay palagta ha? Kining dong. Kining ako, istorya lang ning ako ha.
Ako pa ikaw no, di na lang kang padayon og panguyab sa akong manghud uy. Basig makonsumisyon ka lang. Ayaw eh. Tanaw ra ba nako nimo murag tinud-an na nang nakagusto ka niya. Oo, nagkagusto ko sa manghud, ate. Wala dagan siya uyab. Basta kay iyan akong sugton. Malipay na kay ko. Nahala sige. Ako siyang ingnon. Balik na lang din ugma. Kay sigurado man gyud nga sugton ka niya. Wa man ay laki nga gibastad ng bayhana. Hambot ka no sa akha na makagusto og laki uy. Kana mo og iyang pakaslan ba? Ha sige dong uy. Balik ugma ha Freddy. Ikaw ba? Bisa na sayon kag unsang klasiya sa pagkababae ka na sbir. Ramudot-dot ka lang yapong panguyab niya. Tay. Kung di akong sugton ba, niya magkauyab mi. Paninguhawan ako nga mausab siya. Kung sugot siya nga magminyo mi, ako din ang pagkaslan. Bisag usang kulasa. Bayano, musugot ka lang mga asawa ng babae nga dako na kay baba ha? Pay muusap kag tilado. Sa mudako ang gyapon ako na, mudako ang gyapon na. Basta di ko isa pa yan nga, dagang lalaki nga, miagi niya tay. Kay, mahal ko siya. Aw, ako noon do, mahan mo gyud ko nimo. Nibaw noon ko nga kanang imo taasa ng imo do. Dako pag yun kayo. Ang nagtuli ko di mo, sigang mata oy. Oh, mura ko siyang nabayot. Ato sa aning ihoy. Mura na baro, nabayot ka kita ng imo sus. Murag bukton sa bata pagali ka. Tate sir, sige magkabinungong. Oh, hala, sige, panguyab bisber na. Basin mabuta nag maigo na sa imo do, ha? Ha? Kay bisan og daghan ng mga laki nga miagi ana niya nakasiguro kung inigigo ano do. Magpitok-pitok na ano do. Ha? Muro nakakita magtiki nga naglambing ba ha? Sus, ego na si Mua do. Tulid mo ko na. Kaya mara ginibuktos bata ko sa gamay Grabe ko. ka ng imuha. Karon dako na ko marinig paa. Sige, bising mo ginang. Pirat-pirat lagi mata na do. Sinang gaw tayo eh. Unsa? Sugto nimo si Freddy karong gabi eh? O ate, og basan pa di ay siya na akong pakaslante. Ngano nakaingon ka man kuno ana nga siya na imong pakaslan ha? Nagkadungog mo kog istorya te. Kana ko no si Freddy, ang iya ko no anak. Dako kayo, kunya taas kaayo. Hoy hilom diha uy. Kana ra yung butanga ang imong giapas no? Hoy Verna. Kun kana mo irason nga sugton mo siya, bati na. Kung magpakasal gani kag laki kanang nahigugma ka. Basta, sugton ako siya te. Aw hinuon. Buutan ba sa das Freddy? Nahala sige, sugta siya. Unya hagdadayon og minyo. Buutan bitaw nas Freddy. Sayang kung maadto nas lain. Tinood ka David na? Gisugot ko ni mo day. Ha? Kana tungod kay may nadunggan kong tabi bahin nimo. Mga gisugot na ka Freddy. May nadunggan kang tabi bahin ako. Unsa man David na? Ha? Unsa man? Basta, may nadunggan kong tabi bahin nimo nga. Mooy nakaikag na ako aron sugton ka. Salamat ka di ha. Ugi sana ko ni mo. Mahalon ti ka bisag unsay mahitabo. Mahalon jud ko nimo. Bisag daghan ang laking nakatilaw nako. Oh, bisag daghan na may agi ni mo. Dili ko isa pa yan. Tul kay matuod kong nagugma ni mo, Verna. Mahal ko kayo ikaw. Oh, day, Verna. Karon bigay ko kaklaros gidakol ni imo. Karon bigay ko kaklaro. Humuta na ba ning imo eh? Humut kayo. Karon bigay ko klaros gidakol. Di na maagwanta alinayo sa buon ta ni trip ni mo, be. Wow! Dako gyud ay kay ni og taas. Nagsamual. Nagsamual. Masod. Ay pala. Mao ba day? Tinuod gyud nga dako og taas day. Wala ki ate. Bisag daghan ng miagi na ako nga laki pero luha-luha ang akong matas kasakit oy. Murag gyud ko na virginan pag-usab. Busa. Siya nang ako pakaslante. Siya na ate Adna. Unsa tay? Si Marlon ug akong asawa. Doon ay relasyon. Oo na, bigatlon yun ang asawa mo. Bisan og nasayon na siya nga taas o dako ng imo. Pero may kundat pag yung lain. Anong kabuhat man siya ini? Ano man tay? Nga mahal ko ba unta siya?
Porbida. Kinilisulti na ko ni mo, ha? Ayaw yun pagpatay og tao. Ayaw yun, Verdi. Bye, Freddy. Pasalo ako. Pero ang imong asawa manggod ang midutlot nako. Unya, laki gud ko. Pagkaon na gud na. Alang nga manug akong balibaran. Mausad. Pero karamihan ko na ka nga may relasyon mo. Sige. Imo na ang akong asawa. Uy. Dili na ko niya, Marlon. Ay, di ko magigtipo ng asawa mo eh. Iguro taong kumitilaw na niya ba yun eh. Ha? Tako kay babal yung asawa ba yun eh. Uy, Nalipay mo kakauban niya. Busain mo na siya. Kamay pagtipon. di lagi ko eh. Bahala po Uroy. Di ko ba yun eh. Di kong birna. Kung makigbuwag ka na ako, oh, sige. Di ta ka supakon. Magbuwag ta. Abit ko mabutan ka. Uman sa tong kasal. Apan bisag kung saon. Huwag iti kay ayong pagkababae. Muabot rin higayon. Nga mahayan mo yung pagbaliwa sa kung gugma ni mo. Pasala ko, Freddy. Apan dili ko matagbag ko silang kalaki. Kung mo abot ng ganing panahon nga matiguang na una ko. Basta kay pati ko yun. Nga di ko matagbag ko silang kalaki. Gibagan ko ginang akong asawa. O karon ako lang nahibawan nga nasakit siya. O guway bisang usa siyang uyab nga miduaw niya. Nasakit siya tungkol siyang pagkakuragan. Narisi niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Terso. Ginaingon, buang kuno ang lalaki nga mahigugma nimo. Aw, buang tingali ko. Kay nahigugma man ko nimo. Mao kini ang natabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Mao ba parts? Porbida misugot si sir nga mulib kag mga usag semana, ha? Mulib ka sa trabaho kay madto kag kuan? Madto kag aso ka madto, ha? Sa mong lungsod bay? Ay, yung lungsod eh. Muli ka yung lungsod. Oo. Ako gining susihon. Kung unsa ka tinuod nga report ni Papa Andoy nga may laing uyab si Aileen. Pida, abin mo part. Gwapang sugot sa Eileen ko to imong iya ba murag daghan kay laking trada gyud ato niya ay. Bisan daghang paglaki nga mudot-dot niya parts. Kung tarong gyud siya utok, dili siya musugot og laki nga may uyab naman siya mao ako. Seryoso po lagi ka, pero ang ako ba, kuyaw mo kayo, kung doon ay laki nga mga uyab na niya, mas gwapo niya, mas macho pa niya, ni mo niya, nindot kay Glawas, ha? Madad na niya siya taon, musamot nga, awa na. Maturjak ka na siya, glain, awa na. Biya ka sa trabaho ni Marili, human ka, porbida. Basta sa sunod adlaw parts, muuli ko sa ato. Ako ning klarohon ng tanan. Porbida, lipayan ako, sugot sa Roy nga, bakasyon tag, kuyog ko ni mo, bakasyon ko, kalib sa ko. May noon nga duha ka. Para tagtipura. Aron doon ako'y kuya ni pauli nako. Unya inibalik na to. Kuya punta. Mao na diha. Murag thrilling na. Makita ka na. Makita ni mo yung kuya ba? Makita sa kunya. Kuya ni mo nga. Katong murag sigirli mo to ilang ikibra. Manghinaot lang ko bay. Nga dili tinuod ang tanan nga report nila ni Papa Andoy og sa akong igagaw. Ako gyud mismo, Terso. Nakakita gid ko nga may kuyog si Aileen nga lalaki dito sa lungsod. Unya ra ba? Kani atong lungsod ini, doon ra ba ni Lance? Duha ka buok. Basin og dito sila gikan. Kay ang imong uyab no, luya ra ba kay gaong? Haskang buang nga lakiha. Uy. Dito ko sa ilagay ni Hapa. Oh, Wa man siya. Ug matod siya ang igagaw. Misuroy ko no. Kuyo siya ang mga amiga. susiha dito eh. Susiha na, Terso. Mudlo na ba siya laing isprekitik din si ato? Buwagi na! Unsay isprekitik pa. Ay, isbiring hoy ko. So kabay, Wow. karon pa mga ana. Dili na. Laing uya ba? Pag kuan ito, pag practice og istorya ay nga, kanang kinauboy ay. Kinauboy na. Nyahay lang nga. Pero may kang gisurik mo tang imong laing uyab. Still nimo. Wa ka magbantay. Kay wa kay minaruno nga istorya. Buwagi na sa Aileen ha. Buwagi na siya. Bueno, Terso, dili ko gusto nga buangon ka og dugay. Napatuhuon ta ka nga love pata ka bisag dili na. Tinud ang tanang tabi nga imong nadawat, ilain kong uyab. Busa, buwag na ta. Aileen, ano man Aileen?
Sa may ako mga pagkuwang nimo nga imong manigibuhat na ako. Nanarbaho taon ko aron makatigom para sa atong ugma. Di lang gyud tingali kitang alas usag-usag. Nakakita man kog lain. Busa, buwag na ta ha. Manguyab ang kong usab, Alice. Dili ka uyaw nga kong uyabon. Kay usa ka babae nga bayaran sa syudad. So nga, good. Di ba usa ka gigon ni Ana? Gida ko sa kumang barkada dito sa bar. Ang bar nga imong gitrabuan, ang among sudlan. Ug ikaw pa gani ang table namo. Tungod pa lang kay na ako magtrabaho sa usa ka bar. Batik na gid ang imong pagtan-aw nako, ha? Natural nga hugaw ka. Ang namatay mong inahan, usa ka hostess. Ug mausab ka na karon ang imong gisudlan nga trabaho. Mga hugaw mo nga kalsing nga babae. Liwat ka sa imong inahan. Pwes, uyab ako. Aron ipamatuod ko nimo nga dili ko hugaw nga pagkababay. Uyab ako. Kay ikaw ang tugyanan ko sa akong kaputli. Alice! Oh, nganong igo ra man kang nitutok nako. Kanak ikaw ang namugos nga magkauyab ta. Og mahilabtan ta ka. Klaro na lang hugaw ka. Busa. Gikasubo ko, Alice. Kinala ikasulti ko nimo, Terso. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. Kung may trabaho man ko sa bar ka na tungod kay wa ko'y laing kasudlan o guwa ko mo entertain og mga customer o ikaw ang gusto ko nga tugyanan sa kong kaputli, Terso. Si Alice mo yun, no? Nakatasilingan na ito speakers lungsod, nga usag jero. Itong trabaho syudad. Oo, Parts. Pida. Unsa man ko eh. Wa man ko makasabot sa kong kugulingon. Sukad lang nga may pabati siya nako og pong nga mahal kay ko niya. Nga? Di naman siya mawa sa kong unahuna. Mo ba? Samot nga miingon siya nga putli pa kuno siya. Ha? Og ako kuno ang gusto niyang tugyanan sa iyang kaputli. Unsa? Putli siya kagaral, porbida. Pada sa atik, ano yun, unsa mo tawag ka, padahig kasi mong atik. Bay, abo ni mo, o manguyab yung kaniya, ha? Usa na kus mo katawa niyo, Parts, katawa ti kadaan, be. Parts Mando. Maayo kay niya ka. Kutob na lang ko karong sunod semana. Mubiya na ko din sa bar. Mubalik na lang ko dito sa atong lungsod. May gamay naman kong natikom. Magtinda-tinda na lang ko sa amo. Ni ako kay di ka na mawa sa akong nahuna. Salamat kung mauna. Uga pa ni mong boobs. Lamian! Sumoy! Makalami! Sang imong ako magkanding. Asa ka? Padung ka sa uban. Kalami Birhen! Usa man di ang kamot kay muluag niya bugot. Klarohan na niya! Ay, naaray mo, Parsoy, kung di ka mo to. Ha? Basta, putli si Alice nga akong naangkon. Og ako niyang inos papa, nga magminyon ako. Bakas lang ko si Alice. Dili ko mo to nga ikaw ang naka-virgin niya. Sulti na lang na nimo, kaya nahigugma ka man niya. Ay, tinuod lagi taon pa. Virgin ba kayo si Alice nga ako nakuha? Naglisod manggani ko? Paut manggani ako, ah? Ilaw niya eh. Paut. Buwagi siya. Huh? Buwagi ha, Tirso. Uy, Buwagi ka ng Alice. Kung dili ka gusto nga, katawaan ka lang sa mga silingan na to. Kaya namunit kag babae nga bayaran. Aron mahibaw ka niya na. Buwagi siya, Tirso. huwag yun sila mutuo nga putli nga akong naangkon si Alice. Hugaw yun si Alice sa ilang pagtanaw. Og matod nila, buang kuno ko. Nga nahigugma ni Alice. O bahala sila, oy. Amang ko silang pagtanaw. Problema na kana nila. Kaslan ko yun si Alice. Kaslan ko siya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rika, ginaingon. Kay bawo man ko unsaon pagkaon, ay lang ko iduot. Ayaw iduot akong o, kay nahibaw na ko sa angin akong buhaton. Buwag kan tanuong ka muray imo. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mato kag probinsya? Ato ka mo trabaho dito sa gitrabahoan sa imong amiga? O ma, magpaprobinsya sad ko uy. Muuli lang ko dinhi kada Sabado sa gabi ima aron maghatag nimo sa akong obligasyon. Kuno pa lang ko'y gimintinar nga tambal. Okay raman unta nga dili ka na lang mohatag sa imong sweldo nak para makatigom pud ka.
Ma, daga man ko, uy. Di mo ko kailangan magtigom, good. Ang ulitaw, kung magminyo, kanang ulitaw og daga, ang lalaki may mubuhi sa asawa, di ba? Mas importante gyud nga ang lalaki mo ay magtigom, dili ang babae. Unya, si Dani, nga nung imong manggibuwagan, nga maayo man tog trabaho, nak. Amaw tong tawhana. Bisan bulay ug lawas, nanguyab pagyuglain. Mong akong Ah? gibuwagan, uy. Unsay bulay ug uglawas, oy. Bulay og sa kama, shit niya. Maayo gyud kaday no kay ni kurso jud kag pangutang og auto. Kundi ta mangutang, day, di man kita makasakyanan. Maimpas ra man pud ni pa. Limot-limutan lang, god. Tabang masad og data ining akong uyab, day. Ingon ana sad baya unta ang buhato ni Danny diri nako. Iya kong kuhaan ko nagsakyanan, siya ko nimo data. Unsa unya? Nga nung imong manggibuwagan. Ay da, maglagot ko. May lain maguyab. Di ko ganahan ana uy. Wa pa mi makasal, mga bit na. Mura ra bag nindot kay mo Dr. Jack. Patong lag diretsyo, murag itik. Ay, kada sex na mo ako'y mo drive para matagbaw ko. Ay, day, para na ako din no. Di man importante ang lawas nun nga kalipay, uy. Ang importante, gugma sa usag-usa. Aw ka na noon, okay ra baya na. Agwantahon na mag-undot na ako siya ba, pero kay nanguyab ang yutlain. Gusto mang magdublig uyab. Kung unsay dugayan, buwagan gidayon. Unsa? Mao na nang mimang, oy. Bagan ako kung uyab, gusto ko magibalik. Niray ka nang. Ay, kana kay gibuwagan ka man niya dong. Di na to nimo. Sa man pod nimo, ikaw may nag-una-una sa inyong relasyon og lueb. Ay, abin mo nang basol biya ko, nahimo to na kung sa taon. Hmm. No, sa to siyang balik din nang kay mag-istorya ko. Na. Suma siyang gisulti na ako no, dihang nanawag siya sa telepono din hisbay. Karong Sabado kuno siya mo pauli. Sabados gabi ni ana siya. Unya, balik na sad siya dito, Domingos hapon. Probida, no? Nag-ilis din siya cell number din nang. Manila niya kung mo, niya, inagsabados gabi na nga. Kibalik ko niya nang. Mingaw, nagkikutao niya ng mimang, uy. Ansa? Ang anak ni Sir nga si Alfie mo ani sa ato? Mamisita siya nako? Uy, day, og swerte na kay na nimo, day. Anak tag-iya sa itong trabahoan ang nakagusto nimo. Sugtagid ha. Ang tinuod no, bisag dili pa siya anak og dato, nakagusto ko niya. Gwapo man siya, niya buutan sa kong tanaw. Buutan mo lang? Dali, dali, sir. Dayon dali sa sud, Sir Alfie. Ikilig naman na lalaki. Salamat, Erika. Kay wa ko nimo pantok sa og dugay. Isugotayan ko nimo. Kanatungod kay may pagtanaw man sa kunimo, sir. Pero prangkahan talang ka ha. Di na ba ako virgin? Mga kon babae nga virgin ang pagtanaw mo nako. Wa na ko anak, sir, uy. Dili na tibuok ang akong pagkababae. Ug mahigayon ka pa sa pag-atras o pagpangita og laing babae nga angay sa imong gugma. Mao ka na, Rika. Wa matibhangi ang gugma ko nimo. Bisan pa man sa imong gisulti nako, dili ka naputli. Salamat ining imong gihatag na. Dako pa unyang akong ihatag nimo anak ma. Sa sulod akong anhis ato. Kay ang anak sa tag-iya naman nga akong gitrabahuan, mo'y akong uyab. Uy, unsa? Sa inyong amo. Mao na imong uyab. Uy, kadali pod. Go, Rico! Go! Sigaw puloy man ron. Go! Dali gaw! Dayon diri gaw puloy! Mo na isulti ni Danny? O lagi ko. Gusto lagi taon siya nga makibalik nimo. Iyan ako nung gibogan ang iyang uyab, uy. Ay, mo sa na isulti ni mama nako gaw. Gusto ko na siya nga makigbalik nako. Pero di na mahitabo eh. May bag-o naman kong uyab. Ug anak pagid og dato. Uy, Busa sorry na lang siya. Di na ko niya gaw puloy. kaluoy sa taon ni Baydani, uy. Sa na niya kay siya may naguna-una nga binuang nimo sa inyong relasyon. Dako ay ining inyong bahay uy. Para manig mansyon. Dili sad, oy. Ano silang mansyon, oy. Ang bahay namo dito sa syudad, boy, dako gyud. Ako lang gipaninghinan sa papa. Nga kung maminyo ko, ako na yung magpuyo ng bayan nga niya sa probinsya. Ganahan ba ako dinidong kay priso ang hangin? Tanas kwarto na. Gusto ko nga magtagkita sa duha ta kagugma. Ano din no? Basta mauna to ha. Di na ba ako virgin ha? Kaya lagi. Sige day. Tanas kang kwarto. Kapalibuan ni mo doon, Alfie.
Ayoko ginuotoy. Hinayalasan ko kamao mo kumukaon. Ala ginuot akong ulit siya. Buwag ta oy, buwag ta Alfie, makalagot ka, makalaot ta. Mihilak siya dihang namong ko nga magbuwag mi. Sa ako ra magutong kalagot good. Kamao mo ko kumukaon, di na ko ganahan nga dali-dalion ko. Pero siya gid akong gipakaslan kay nahigugmamang ko niya, nagpakasal kit ming duha. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maring, ginaingon. Tinuod yun di ay ang panultihon. Nga kung kitang asawa, ang atong bana kanunay tuas sa layo. Ang ato rasad nga kumpare ang kanunay nga mikaplit. Aron kita iyang makuhit sa taas niyang kuhit. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi. Nga di na ko mahikalimtan. Ikaw mo gadaning ni ama. Abi ko ba og ang ako ng kumpare ang niada? Kay nga no, mag-anhi-anday na din his pare ni mo Sidro. Oh, maoy. Permi na siya din his amo. Uy, kakuyaw gud na ng istorya hagod. Hoy Maring, basig do na lain nga tumong si Sidro sa pagpunay niyag anhi ha. Wa man kay mong banay nig anhi niya. Ah? Kining, ato-ato lang niya. Ang tinuod, nanguyab na nako si Parisidro. Kay, sukad lang kuno siya nga nabiyudo. Kimingaw na kuno siya og torcha. Nayabag siya. Do na kay bana unya panguyaban kaniya. Iyago kang kumari o kumpare niya ang imong bana unya mangunay siya. Ambot lang niya, uy. Murara sa ba kung hapit na madama. Kay, hibaw ka naman bitaw nga. Kada Domingo raman na maulis Ronald sa bahay. Kay magstayin man na siya sa ilang trabahoan. Ayaw gyud in town og padamaring. Pida gining Sidro eh. Wa gini siya makakitag laing kapanguyaban. Oh, mari-mari. Hala, Ay, wa magpalibak ay. Si arong nanangpit sa gawas. mama, uy. Ay, be, gani, be. Ako'y atubang, ani, be. Ako pala'y panguyaban, di gid ako sa sibugan. Mama, sad, uy. Ha, dugay na rabag yung kung wa makatilaw torjak. Ako'y kanaog sa gawas ining tawhana, be. Ako na pa. Kanahan sa kuslawas aning Parisidro. Bingkol keng animal ug dugahan. Ug ang iyang atubangan, bagal kaayo. Klaro kaayong dako niya taas. Ay, tukaya para bas Domingo, uy. Lami na kang itorjak ta. Uy, hala. Ikaw din ni Lola Sima? Unsay lola, gitiguangan ka na nako. Kay gilola man ko nimo, ha, Sidro? Sorry. Manang di ay. Nialagi ka din ni Manang Sima. Okay gano? Angay ba nga ikahibongan ni ako? Bahay ko ni sa akong anak. Ako mo angay mahibongan nung ni aka. Kay dili mo igbaho o igparinte ang ni adinhe. Kuan kining natural nga ni ako nang kumari man ako si Maring. Hoy Sidro, Nang. gisultihan ba ako ni Maring ha? Nga ikaw kuno nanguyab kuno kaniya. Kuan. Ayaw gid pagbinuang sa akong anak. Kay may bada siya. Kung gusto ka, ako'y panguyab eh. Kay paturjakon tayo dayon ka. Chay. Ahod sa man. Turjak ta, ha? Turjak ta. Tay daog. Di ko ni mo kumuton ko ng imo nun. Oo, sa? Kuyot na gina. Adi ay. Kuyunot na dining ako, ha? Ha, Uy. Tana. Kibiram ko Tana sa sod. Ay. Hato ang may bakante dito kwarto. Ha? Ato ta dito. Magturjak ta dito, Sidro. Ay, nang. Tanahon ta kinsay taas og lahutay nato. Di ko musukol mo nang. Di ko. Oy, ayaw pagdagan, oy. Balik diri, Sidro. Kita'y magturjak, oy. Hilom dia, maoy. Layo na si Roy. Oy, Maring. Koy daw, ha? Basig madaka atong tawhana. Buutan in taon kay mong banaday. Busa ayaw gyud taong pada atong Sidro. Sige na nak, muuli na ko. Basta mao na to ha. Kay ganihar ako din kabiin na ra ba. Oh, sige ma, amping sa mong paglakaw. Narabay daghang mga adik din Basig kabuangan niya ka. Aw, kun ila kong kabuangan. Basta di lang yung kupat yun, okay ra ban. Busugot naman ko nilang tabangan ko nilang turjak ba. Sapat di maoy. Aba ini ay. Anin na balang ka kamatog, gabi na ra ba? Sige. Anhin na lang ko matugoy. Basig bubalik to, Sidro. Ako'y atubang at... Balik ko taon, di na tumubalik, oy. Hadlok to nimo. Unsa? Lagi ka, napik na si Dro nga dako kung siyang gusto ni mo.
Ang sabi ni tawhana, uy. Ako gyud nabalaka kung mahibawaan ni Sir Ronaldo. Pasig mapatyan siya sa kumbana. Mao ni kuyaw ni agaw. Iba si maabotan yan sa duga ni Dodong Ronald ba? Kung sang agaw sa parinter man minduha sa magpatay yun mo. Kay kana si Drom, sukor ba ginagpatay? Unsa may buhaton ako inigaw ha, Pulto? Kung ako'y pasultiin, sultihan lang ni mo si Ronald, mo bana nga. Mauna, ana. Dati sa tigali mo patay tao na si Ronald, oy, kay wawa na siya, wawa sa kapatol si Dro, di ba? Ambot, uy. Naglibog ko sa ngayon akong buhaton ka. Naglibog ko. Ay, salamat. Nianagit ka dong Ronald. Gimingaw na kay ko ni mo dong, uy. Ni amang ko kada Domingo, day. Unya, mingawon ka? Alangan, bi. Dugay man paabot tong Domingo. Tanas kwarto na. Tana dayon. Hindi nga napagkuan ito. Mutag yun yung ani mo. Sige, sige ba ito? Tagbawa ko ito, tabaw na sa laba ka, ugma. Sige ka. Walang namiag yung itorjak. Ay, kaya parabas Domingo. Piuron ko na lang ning ako. Oh, hala. Parisidro? Ikaw na milayat agis bintana. Naghubo ka tanan? Naghapyod kasi mo? Parisidro! Anong hapyod-hapyod mo? Ha? Katiyot na ba ini? Panibunpog. Kaya, pre. Panibunpog. Kanami, Adri. Dali, untani. Ayun. May nahitabo naman ni Parisidro atong hikayuna. Bawkay ko sa iya kay piting nakuha niya pratis ang taasa. Dami ang pari, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chico, ginaingon. Butan kay ko nga pagkabana. Apan pagbuot lang yung tingali sa pad nga ako makasa sa buutan akong asawa. Morning hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? Lagi ba eh? Doon na ibuot mong uyab at ang udisa nga imong uyab taon. Nga akong giingnan nga may uyab na sudisa. Akong amigo kayo nga kana mao ikaw. Ami dutot mo yun dito. Ako bitang butang nga kausa na. Hingo lagi gipon lagi. Kano sa amna hitabo bay? Nga may buot manguyab ni Odisa nga naigo sa imong kumo. Uy, mao nga gianhi dahil ti ka kaya sayo ba kay paibawon ti ka. Mukiha ganin ako itong akong sukmagan. Alalay ka na ako ha? Oo, di ta kapasagdan. O sige. Muhapdi lang ko ron sa akong trabaho. Muadto ko sa ilang Odisa. May ato din si Dario sa inyo. Magipahibaw kanya nga nakasukmag si Ogtaw sa lalaki nga botontang manguyab na ako. Day, tinuod gid yung gisulti na ako, day, ha? Tinuod na? Ako naman na siyang gibasted good yang iya kong gipanguyaban sa daan. Giatangan man ko anak niya og kausa. Kuyawan man gani ko kay mingaw ang maong dapit. Din iya kong gikalitan og babagsdan. Og nagpasalamat na lang sab ko nga dihang ako siyang gibasted. Wa siya maghimo na ko binuang. Bueno, aron wa na manguyab pang lain nimo. Sa labing daling panahon, day, magpakasal ta. Ako karyot, asawa tanat ka. Wa na makailog ni mugi ka na ako. Nagsabit ko magpailog sa lain. Lisod na kung gamay ang akong mauyab. Ali, pagunit ako ining imo, pi. Wow. Taku akit ini, uy. Ang tigit ko magpailog sa uban. Kani, mawili gid ko aning gidang una, be. Tinood ka, Baydario? Ni asa tong dapit si Dalia? Ako. Nabalik na? Oo, akong naibawaan. Oh. Uyab na kuno sila karon si Dro. Oh? Kay pagkasayod dalya nga minyo na ka, ay aling sugot si Dro eh. Yun na pa. Saban? Mao man ang tawa ng nanguyab sa ko asawa kaniadto. Kato ba ganing nego sa imong kumo? Oo, siya bitaw.
O aganhi mong uyab, mao na siya giuyab ron. Ay, mo na pagaingnon nga kanag yung sidro. Mo iyang pad nga madayon niya. Now, Kay bitaw. paglarga niya sa Manila, Ah. nagkauyab man dahil mining Odisa. Oh, bay, di ba ikaw yung kabuak ng dalya? Di ba? Oo, ako Di na malimot na ako sa dalya kay sa dihang naigo na sa kuha. Kuyapan man na. Pulpida, no? Lagi, kuyapan man. Kuyapan, ha? Grabihan, eh. So, murag bater rin mo. Aw, inoon, di ni kapang... Mari kayawan ako, no? Oh. Sabi ni mo? Mao na akong kuyawan. Sa? Murag bat din ng imo, ha? Kuyawan ko, anak. Nga kung magkita mo usabay, basta tilan, basta mo sumpayan ang inyong putol nga relasyon. Nagtinuo raw ba, no? Mahal pa na ako na sa dalya bay, hantod karon. Apan, may asawa naman ko. Di nagig ko angay pa niya. Dili na, bay Dario. Nakuha, day. Atong nakuha. Ay. Besan di ka na virgin, day. Pero, okay naman gihapon. Takbo mo niya ko, day. Pero ako dong si Drew, gibati ko kahawang. Nagpangita, gid ko skidakon sa lalaki nga naka-virgin ako. Si Chico, nga asawa na kuno karon sa gihinganlan og Odessa. Unsa? Si Chico? Siya din kanimong uyab? Ug siya ang nakabuak nimo? Si Chico? Nakaila ko na tawanan na. Kaya nang uyab ko anong Odisa ka na to nga iyang asawa karon. Siya din may nakat nimo? Ang ano? Dako din nagbunal. Kay pirte nga ngahanan ng imo? Siya din nakabuak nimo? Si Chico Malo! Di man gud malo yang apelyido. Oh, Moran sige. man. Siya si Chico Moran. Pahala na ko sa apelido niya. Basta siya ang bana karon ni Odisa. Si Odisa gid untang akong nagustuhan. Pero kana gintawana ang iyang gipili. O karon nga ikaw nang akong uyab. Salin na lang sabi kung ako dili napita. Paita. Pirmi man lang kong lupig ng tawana. Ha! Pirmi di ko lupig ng tawana. Kalagot! Magkalagot siya! Uy, abi na ko sa bisita na ikaw ang dendal. Ay, Dario ni ako kay gusto kong magpakisayod bahin sa kinabuhi ro ni Chico. Ang kining, ninyo naman siya. Asawa naman siya. Kibaw bitaw ka na, di ba? Oh, nahibaw ko hangtod ron. Nahigugma pa siya nako. Hasta sad ko, siya paghapon ang gibitik sa kong kasing-kasing, Dario. Pero, dako na lang akong kahikurat diyang nasayod ko nga, minyo na dai siya. Huwag siya makapaabot sa kong pagbalik. Pwede sa istorya, hay. Abi ni mo, no? Dal, kung padayon no ninyo inyong relasyon, dahil mahimo na lang kang kabit niya. Doon na naman siya asawa. Bahala na. Basta gusto na ko siyang tilawan o balik. Igimingaw kay ko niya. Tingnas Chico, pe, magkita mi. Sige na, Dario. Magigbuwag ka na ako? Oh, di ko malipay ng imuha. Gamay kay imo, di ko mabusog. Di sa ko mumugos eh. Di ko mumugos ni mo. Tagang babae ha. Sige, mabuwag ta. Kaya mangita sa kong babae nga gamay. Sakto nining ako. Mangita ako babaeng virgin. Ha? Makikita siya na ako sa kanina mong abutanan? Pita ba ay gimingor basag ko niya ra? Puro sa mga gimingaw. Gusto siya katilaw balik si mo, ha? Gimingaw sa dako ni mo. Puro tuhod ng imo, gud. Pero, bay, nahadlok man ko nga, masayod niya nga akong asawa nga nangabit ko eh. May mo man yun na akong kabit si Dalia ba? Kaya kung magkita mi, sigurado man yun nga. Madayon ang naputol na mong relasyon. Napadayon ninyo? Ay, buli man. Pero, di isa ka, bay, looy sa Dalya. Gusto mo siya tilaw mo balik taon? Busa, kita lang mo. Patug, tambag bay, kita mo. Mahal ko paghihapon siya, hantod karon. Usa, bahala na eh. Magkikita ko sa kanina kong uyab. Magkikita ko ni Dalia. Kumilay nakatilawan na dong ikaw ra. Ako mangitaglain. Siguro di siya ko makakitag sama. Sama ni kita sa muha. Dali. Ako naning ikuaning ako sa imo ha. Labi na kay gani giminaw na kay kunin mo. Ngayon sa kasuhan, Dabi.
ako sa ning video game mo. Kaya ako kaayo. Di, Dalia. Dalia. Mao na doon, Chico. Ipadayon na ka itong relasyon. Bahalag mahimo ko ni mong kabit. Mahal ta ka. Mahal ta ka ayo ka, Chico. Human sa netabo na mo pagbalik ni Dalia, gipadayon na mo ang naputol na mong relasyon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Alma, ginaingon, ayaw ko tintana. Aron dili ko makasa sa akong amiga. Mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Gibuwagan kasi mong uyab. Uday, salbahe siya. Abi iyan naman kung nakuha sa makadaghan. Iyan akong gilikayan. Mo na akong gipasabot nimo sa una pa. Na ayaw pahilapot si mong uyab nga di ka siguradong nahigugma gyud nimo. Ikaw day, nakuha na kasi mong uyab. Oh, uy, nakuha na ko ni Jason. Pero, umang ko niya likay. Gani, nagkugi naman nun siya trabaho gani, aron makatigom para sa among kasal. Nya, di ka kanilikayan. Sama na ako kung mapulaan na siya ni mo. Di mahitabong mapulan siya na ako, day. Kay love kay ko niya. Og ikaw, malas lang ka kay nakatumong magkaglaki nga igo ka lang gitilawan. Busa sa sunod, day, pili asad ng laki nga imong tugyanan sa imong lawas, uy. Ha? Galingaw ka pa sa itong pagpanuroy sa mall, day? Ningaw kay ko dong. Mhm. Unya, busog kay ko kay nangaon man ta sa food court. Nya, asa man taron? Uli na ta? Uli ko taon. Dilo manudo na ta suki na itong hotel. Neo, tanaw. Bito ka rin akong ganas, day. Ganin na rin tuskig mo ako, day. Ganihara ng mitikig ang imo. Gamay. Chicken na ta. Sa lip ta mauli. Lamia na ganin na, day. Ganin na rin yung mituskig. Mitikig. Amyo. Ewan, ang akong lidiyog una. Lidiyog ka niyo, day. Pikas na sad kay matulingi. Okay na dito. Balibalingin ko na yun. Balagang liyo ko. Balibalingin ko na. Pika side bill po. Side up. No. Tapos kamay ni Madong Beanete. Mabuhon ko ning imong briefcase. Pag-joki kas kamatoy. Wala ka guys, kamay. Sige pa. Agay day. Gamay man kay daw mo ning i-appeal na ko ning duha ka bola. Mao ba Tulding? May bago ng uyab si Dainita? Ko kabalita da. Ay, sos. Okay, gaw. Vapor ba niya? Bago niyang uyab, tisoy sa kayo. Nya, nindot para trabaho, gaw. Mao ba? May noon kay may bago na siyang uyab. Para hingpit na gyud ang malimtan tong una niyang uyab nga bibiya niya. Ay, basig, anhan na siya maminyo ang lakiha, gaw. Diin ka na niya ikailagaw, no? Gusto ko mutanaw siyang uyab kaw. Ha? Oh, kakita ka ng uyab niyo. Ibo juga. Ibo mo kayo ka. Badya, uy. Klaro kayo ng naong naman eh. Sus. Ay, katuwa mo yung sipon mo na. Bapo niyo kayo. Patsub juga yung lawas. Mao pa Tulding? Oday, may bago na kong uyab. Ronnie iyangan. Dito na ko na siya na ila-ila sa syudad. Nangumid siya nga mamisita, pero gitinuod man, mao nga gisugotay na ako. Agay. Ngano ka, uy? Ulit mo kag-agay diha.
Ang ano maning karon pa maning sakita. Bako pa man mig nauli day. Iya kong kitag motel, iya kong gikuan. Hala, uy, babay. Nagpahilapot na sad kabisag bag-o pa mo nagkauyab. Baya siya, uy, basig igo na sad kang tilawan, ana ha? Nabahala siya, uy. Wa ko magmahay, no. Kay dako ka iya ay niya taas pag yun. Sakita lagi noon. Murabitog hangtod ron. May gipamati pa kong sakit sa kong kuan, day. Oh, kanang murag na igaong, oh. Kana. Perfect. Uy, ano? Dako giday iya og taas. Mabaday nita. Uday ka na, day. Mao nga gikalimtan ko na tong akong uyab. Mas ganahan ko ng bago na akong uyab kay gawas kada ko og taas ang iya. Guwapo and macho pag yun. Day nita. Hi, ikaw rin ang amiga ni Nita? Yes, ako. Ay, kabuang kagwapo ka macho ba niya tinuod eh. Biskot ang atubangan ay kapaka lang aki. Tutok malig ka na ako. Nita, mo din yung mga amiga day? Na shock magkukungan ng tanaw sa akong uyab, day. Nga no, day. Aha? Ano ka, uy? Kuan mong good. Ay, gwapo kay kag uyab, day. Siyempre, uy, mabilis ka bati. Uyag taon. Itutukan ko niya sa luptunan kaayo. Pwedeng makig-shake hands? Oo ba? Ay, kituot niya yung tudlo sa upan. Gusto siyang ma-charger na ako. Panuroy na ko ron, day. Di lang sa dong, uy. Murag naglain maning akong lawas, uy. Iyo, Sa sunod adlaw na lang, ha? Siya nga, ay. Tuskigar sa akin. Alawa, balo! Sayang kayo. Duliti lang sa nag-ice cream. Ay, naman rin ito skid. Padulitan. Ay, sa bugiro, biyan niya siya ang gamay taon. Paas lang sa kuron sa imong gamay dong. Sa sunod adlaw na lang sa tadong. Mao ba ka utulding? May lalaking miduol ni mog nangayo sa kong cell number? Gwapo ug macho? Hugo, runay ko nung nga na to niya. Iyab ko nung tong Nita. Ito ay mumiga ba? Unsa? Kita. Si Ronnie nangayo sa akong cell number? Kaya nga mitunga ka din sa dapit nga akong giingon. Diyang nanawag ko nimo. Sabi nimo, alam mo, nakagusto di ko nimo. Ikaw ang gusto na ko, dili si Nita. Ha? Ug dili pa uway ang tanan. Sugta ko, please. Ronnie, may uyab naman taon ko dong uy. Pero, ganahan ko ni mo. Nakasabot sad ko nga may pagtanaw ka na ko. Steady na ta, ha? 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 Kana na? Agad-agad? Samanta? Magkuyog ta. Aron magtagay tas kalipay. Ronnie. Klaro kay nga gamay ang gamay ang sa imong uyab. Gamay pa kay ining baba sa imong o. May kayo. Tinuod na nilang ginong na matukan tabi matuok. No. Tintalgit ko sa uyab sa kong amika. Nadagit taon ko. Saon, iya man sad kong gitintal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Myra, ginaingon. Malipayon ako sa kong kaminyoon uban sa buutan kong bana. Apan nganong magsamok pamangkanako. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. My fluttering wings can keep you from pulling me down. Your mama. Saingan, naglikay na nimong imong uyab. O ma, abi kay kadaghan naman ko niya mahilapti. Naglikay na siya na ako. Ikaw ha, gisultihan ta na biya kadaan. Nga di nimo isurrender ng imong bandira sa imong uyab, nga di pa mo kasado. Pero unsa man, nagpadakag yun sa imong gibati diha. Moadto ko ron sa ila, ma. Wa man siya trabaho ron. Moadto ko sa ila. Makikita ko ni Draco. Draco. Mao na Mayra, nakahukom na ko nga mas do na pa yung mas labaw pa nimo. Busa buwag na ta. Huh? May lain akong uyab. Sabahis ka. Okay, kaluoy na ako. Agay! Gusto na! Okay, kaluoy na ako. Sara na!
Ay, pamugusgod kung wala ko'y gusto nimo, wala ko'y gugma pa nimo. Huwag na ta. Ha? Kabati ka? Gabaan Kailangan ka ako, uyab. Gabaan ka na ako, Drico! Gabaan ka na! Sana man na. Naghinoktok ka naman sa bihas kayda. Kato na sang Drico ang imong gihuna-huna. Oh, ma. Tungod kay hangtod ron. Siya gyud ang niya permis akong hunang-huna. Siya mong naka-virgin ako, good. Ay, pastilan ka nimo, Mayra. May lain pang lalaki nga gitaga ng kahitasan para nimo, uy. Tawata na lang nga dili gyud siya alang nimo. Pero ma, di na ko putli. May lalaki pa ka nga mahigugman ako, ha? Doon na pa ka, ha? Gaw. O, nagaw. Human masayad siya nga buwag na mo si Muyab. Mingon siya nako, ngasultihan ka. Mupadayan ko na si with panguyab ni mo. Hangtod ay karon, nahigugma pa si Jose nako, kaw. Wa pa kita siya makakita og uyab. Wa pagid gaw. Ikaw pagid ang nagustuhan. Niyon sa man. Okay ka nga mamisita ni mo siya karong gabi? Ay, di lang tingali gaw, uy. Di na ko angay niya kay di naman ko virgin. Wala ko ikapasikarpo. Di na ko putli, gaw. Gaw. Ang tao nga may gugma gaw, no? Anda mo daw at isilunsa ka pa. Nibaw mo siya nga, nilaptan ka na ni Drico. Pero mo padayon man siya og panguyab ni mo. Nagpasabuto na gaw, nga okay siya ni mo. Okay siya bisig dili ka na virgin. Oh. Na. Sige, okay raman ka siya. Ingna siya kaw nga, mamisita siya nako karong gabi. Oh, mo ba? May tumas? Sugot siya misita ko niya karong gabi? O bay. Og iya ko no nga. Saba? Iya ko no kang sugton bay. Kalma ka no. Kalma kay Kaltorya, Bilip. Siniguro ko na. Sige, siniguro. Mau ba? Salamat kayo kung Pero bay. Ay, Saban. di narabag na virgin akong ikagaw. Bulhang na ba na siya? Bisa pag masuding akong uhobay. Okay na ako. May wala ko siya. Busa bahala na din na siya putli. Mahalon kaya po na ako siya. Andam kong pakaslan na siya. Basta sugton lang ko niya. Okay noon. Okay man na. Dako man siya gusto ni mo. Ha? Dako siya gusto ni mo kay taas mga imo. Okay na ka po na eh. Sige. Umisita ni Agaw. Umisita ni Agaw, Mayra. Karong gabi. Ako yung mag-agaw. Dili. Okay. Umisita. Salamat kayo. Salamat kayo kaya ngayon ko gisuko taon. Yab naman yun ka. Okay, salamat kayo. Pero kanang Jose, gisultihan ka ni gaw Tomas nga di na ko virgin. Nahilabtan ako sa makadaghan sa salbahis nga Drico. So, kira na ako eh. Ako'y tao nga higugma nga di magunahon nag-unsad itong mga naglabay sa kinabuhi sa akong higugma. Di ko isupayan kung nahilabtan mo siya sa una niyong uyab. Ang importante, mahal ka. Busa, andam ta kang dawaton, bisag unsa pa nitabo nimo. Salamat. Salamat, Jose. Salamat sa imong gugma. O gabi nimo, aros pong matuon nga mahal ka, andam ta kang dawaton, bisag unsa pa ka. Sa labing mo daling panahon, pakasal tando ha. Tinuod ka, Jose? Oo. Magpakasal ka na ako. Sige, masagot ko. Magminyo na lang sad ko, oy. Ug ikaw ako pakaslan. Ikaw, Jose. Sa kakilok ka na. Utag maayo si Mandila. Jose. Asawa na gyud ko ni taon. Kanindot pa diyan niwa mo kining mapunog. Muram ni gisubaw. Mas dako og gamay ang imo kaysa una na ko ngayaw. Jose. Unsa? Giatangan kang Dricos gawas? Uma, gusto ko na siyang magbalik mi. Mayabag! May bana ka na hinuon o niya gusto pa siyang makigbalik ni mo? Ako bitaw gitang parus, ma. Sibat lagi. Kana, ay yung tawag pagluib sa imong bana, day. Buutan ba yung taon to? Mahal ako si Jose, ma. Busa, dili gud mahitabo nga budhian ako siya. Di ko bulingan ang akong pagkababay. Dili gud, ma. Maobagaw, gisukmag ni Mos Drico? Ogaw, may doon ako kay magpatabang lagi ko na siya nako nga magbalik mo. Ikaw na sa kong kumo. Kung wa pa tumudagan, na. Kung taon ko itong mayo.
Una! Tagam, yabag siya, may bana na ko. Mahal na ko akong bana. Og siya ang sad-an nga dili kami ang nagkadayon. Siya'y sad-an. Unsa man, Rico, ha? Digid ka mo hunong og samok nako? Ipapulis ka, ha? Daymera, karon pa kumibatin kahinugo nimo nga nakasal ka na sa lain. Musugot ko nga mamay mo na lang nimong kabit day. Magbalik ta. Bisag mag-unsa ka, Padrico, di na ko nimo. Nilabay ng atong panahon nga malipayon ta. Imong giusikan ang tanan. Busak kalimti ko sa hingpit kay patay na akong gugma nimo. O gawas pa may bana nako. Og dili ko siya mahimong ilisan kay siya ang tanan para nako. Moong mahimo ba palayo sa akong kinabuhi kay bisag maunsa ka pa, di ka na makatilaw pa nako bisan kano sa Mayra! Way nahimo si Drico. Igo na lang sa mipato sa iyang luha ang mipalayo nako. Minyo nako og mahal kong akong bana og dili ko makahimo sa pagluib sa akong bana. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Maris, ginaingon. Mas maayo gyud ay nga ang asawa anha lang sa bahay basta ang bana doon ay trabaho. Kay kun ang asawa mutabang og panrabaho, usahay makasugat og mga panghitabo nga dili maayo. Makasa ka na hinuon sa imong bana. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Na di na ko mahimong mahikalimta. Di sa mahitabo nga may balik si Arman. Kaya wa man ko'y nabati nga andar sa motor nga naabot. Bebe, kanaugon ako, bi. Kinsa ka na ay. Ikaw mangguday ni Day Laura. Abi bayan ako kinsa, oy. Day off magudro na ako, Day. Maong nia ni suroy ko din is inyo. Naibaw masad ko nga kamurang duharon sa imong baby ang nia. Kaya trabaho ba yes, Arman? Kamerag yung duhang niya sa bahay, Day. O dali, oy. Sama ni Uing ni ara magutas pultahan ng gate nagtabi. Dali, oy. Dayon ta din hisod. Ali na ta na. Oh, oy, syempre ni mo dayon good ko. Kay doon na pud ko'y tuyo ni mo. Mo pa, Day? O, Day, nagkinahanglan og tawron ang gitrabahoan kong pawn shop. Mao nga ikaw akong gisuwayan og sukna. Kanaha kung ganahan ka man trabaho. Gamay para ba ng inyong anak ni Arman? Abi mo, Day, no. Ganahan jud kong manrabaho balik, oy. Basta, bahala og gamay pang among anak. Mo trabaho ko, Day. Ingnang inyong labaw ha, mo trabaho ko. Hala, no, sure ka. Unyang inyong anak, o pa man ay tuig, kasi may bantay ana, ha? Day Maris? Kung sa manrabaho ko taon, di na ko masugot uy. Gamay pa taon na si Inday. Kisa may mabantayan ako, matrabaho ka. Si mama na ko dong. Ako lang siyang suwayag ingon nga siya mo bantay sa bata. Suhulan lang gud nako gud. Gilaay na jud ko din his bahay dong ay. Naanad ba ako manrabaho sa onas daga pa ko. Di ko masugot lagi. Kaya bisa makauyab kang kauban mo trabaho. Bago pa ka ng anak, gisi yan na. Ha? Nga lang aral na ka. Sorry? Ako na ba? Atong uyab ba ta? Sumagod. Uyab ta. Nya, sa iyong trabahoan, may uyab sa ka. Mapitaw nga, gibugha din di ka. Dali-dali di ka bugha. Siya, uy. Minyo naman tagod. Nyara? May anak na ta. Sige, ang kuno na ako. Nga, kanyan to. Di ko makontento kung usaray uyab. Pero kuto ba naman sad sa uyab-uyab, good. Huwag man dyan ko magpahilabo. Kapuya, eh. Basta mauna to dong mo. Ay, Nagtrabaho lang iko. ay, Sige, kamo sugot, makigbuwag yun ko nimo. Nagpasabot lang na nga di ko nimo pinangga. Mas may pagmabuwag na lang dita. ayaw, day. Sige, gusto mo kakamutrabaho. Sige, sugot ko, eh. Hayo as mama ni mo. Nga mo'y mabantay sa bata. Salamat kay mo sugot na ka dong. Mahal gid kay ko nimo. Usap ta? Sige, ato na ko sa mama. Unya, usap ta. Paribansin ta? Unsa, paribansin jud ka. Ah. Sige, may kay plastada pa ko. Ayaw, eh. Sige, ribansin. Ay lang. Unya na. Tiko ko pa rin ako. Maragi dangat ni mo diha. Sige, mulakaw na lang ko madungong mama. Awa, sige. Okay ra bang ko nga ako'y mubantay sa kong apo, pero ayaw lang sa tablahang akong kahago hakay. Di naman ko makatindag hotcake o juice kung may bata na ko nga bantayan. Ayaw ka bala ka, ma. Suhulan ta ka.
Ako'y bahala nimo. Basta makatrabaho lagyud ko. Kay gilaay na jud ko pundos bay maoy. Dahala. Sige, ako'y bantay sa akong apo. Bebe, advance ko gamay be, kay mutaya kong swertres. Advance ko day marispe. Sige na na. Unsa? O day, nagagusto ko nun nimo si Bruno. Kuyog ko nung muron inig-out ninyo sa pag-duty na to ba? Kwapura ba na siya day? Taas o niya, dako o klawas o niya, punguton pagitsa. Oh my God, imagination. Oh my God. Kagilo ka anak yung bungot. Uy, kinahan bitaso ko ng Bruno, uy. Hala no? Labong kay bungot, tay. Kakilo ka na kung mauna na imuhawak sa ako, uy. Katuon ba yung laway na ako? Sige day, ingna siya nga. Musugot ko nga makuyog meron inig off na nato. Makuyog ko niya, bisag asa niya gusto, day. Kapeng yun ang imo. Di isama itong namatay kong asawa nga. Sus, ka pa, lagong kayong iyak. Paulo. Mao ka na Maris. Nakita ko kamo uban adtong lalaki nga migawas sa usa ka motel. Gani niyaw, gibidyohan ko kamo. Paang tinuod. Una kong nakakita nimo nga may kuyog kang babae. Imong giluiban sab si mama ang inahan ni Armand. Busa parehas rata pa. Pulos ta nagasa. May igo kong rason nga nagabit ko kay inutin ng ugangan ng babae. Nag-wheelchair lang siya. Apan nga kong anak si Armand, lagsik pa kayo. Ugway apan ang panglawas. Busa-buwagi ang imong kabitan. Kung di ka gustong tug-anan ako akong anak. Sige, tug-an. Kay tug-an ta sa kang mama. Bisag inutin la siya pero buhi pa siya. Kung masayad siya nga may kabit ka, atakihon siya og mamatay. Busa, sige. Tug-ani si Armand nga may laki ko. Tug-an dayon, pa Paulo. Boydong, di na lang ko butugan. Pero muhangyo ko niya mo. Unsa man na? Patilawat ang kausa, Debbie. Oh. Kausa. Ay, kana raman di ay. Kaya mangita pa jud kag samok. Sige ta na. Tan ako bisag asa nimo gusto. Lami-lami man sa kagnaw. Kausa lang ha. At na dayon mintas pamusab ako na. Sige ay. Nagpabilin yun ang among relasyon ni Bruno. Ugwa makahimo pagtug-an ang amahan sa kumbana nga may kapit ko. Kay ako man siya gipatilaw kausa. May na lang to, katilaw sa siya kausa ni magmahay. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Josie. Ginaingon, ang pagpamakak sa kapikas, muresulta kini sa karma. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimo nga mahikalimot. Uy, kanindot sa motor. Hala no, milki ka sa nag-drive sa big bike nag-bootsman mo nag-west side story ang dating. Hala no. Oh, wow. Kagwapo sa driver sa big bike. OMG niya siya kayo na ako. Ano naman simpak? Naman, sir. Unsa simpaka ang imuha, sir? Ambot usan ni simpaka nga taason man eh. Hala. Joker man ka, sir. Oy. Din lang isang pita ko pa. Kay matiguang dalian ng siron tada. Okay, bitaw, Sir Eddie. Unsa man ang simpaka imuha, sir? Sampak. Kung makatilaw ka na akong simpak, sampak din mo, miss. Kasi imungan? Josie. Wow, Josie. As in, dugaon ang imungan. Nice name.
Sige ko panawag ni mo ganiha, pero di man ta ka makonta. Akong gi-off akong cellphone, mang. Okay nga naman. Di ka ganahan nga doon ay musamok ni mo, Pang. Mang, nagmotor ko. Gitoy ako gi-off na ko ang akong cellphone. Ay na lang ko ni mo, Pang. Hangtod karon pang chicks lang gihapon ka. Mang, ang imong kahimtang karon og ako sa tong pangidaron lahi. Ako himsog bagay ko kay daghan kog vitamins kay gitubar. Pero ikaw, dili ka kamutubag mga vitamins. Pang, ang akong pagsigig adto sa simbahan kada adlaw, maunang akong vitamins. Maulagi. Mang, ang pag-adto simbahan kada adlaw makaayo man na. Pero mas mayam gyud ang muti kag vitamins. Ay, napagsigig tabi diha, Pang. Mangaon na ta. Kay mabugnaw na po ng sabaw sa tinuwang manok Bisaya nga imong gipaluto na ako. Mobarog sa ako kay magsukat ko, Pang. Sige. Ay, ang Ano na? ikuto akong hawak. Mo na akong giingon nimo, Mang. Tanawa ni kuto na ng hawak nimo. Okay. Sapin sa instruktor, Mang. Uy, kisap itong nanawag ako. Wa pag hindi ako matubag, napaong man na yun. Namiro naman yung niaw amay ngan. Kinsa man eh. Ako tawagan. May pagkatawagan. Miring, pero wa to baga. Yay. Kinsam ka din na binuan akong panawag ay. Akong kabuangan si Eddie. Noon sa mansad ko, hindi ganahan man ko niya. Layo kay mi og kintang sa edad. Imagine ha, 20 years old ko, samtang si Eddie, sa isinta na. Pero in fairness, dili siya tan-aon nga. Wala siya dili 60 years old. Unsa ka, no? May asawa pa ka siya? Hi, Eddie! Ang sa'yo mapaliton, simpak? Nakatagaan ka, Josie. Mag-ilis kong simpak. Ha? Ang naman? Doon na sikig bugal-bugal na ako, sikig panawag. Kunyag mag-return call ko, dili to bagun. Oh, mao ba, Ed? Wow. Kanino to mation sa pagsangpit mo na kong Ed? Ed, may ipangutan ako nimo ba? Ayaw kalain ha. Nga naman? Biyudo na ka? Kana akong patyo na akong asawa. Joke na, joke. Tarong, oy. Joke na, buutan akong asawa. O buhi pa. Nga nangungutan naman ka, ha? Josie? Gayud lang, Ed. Ganahan lang ko nimo, mao. Sa ito gisulti mo? Ganahan ka na ako. Ako ganahan sa ko nimo. Usaman, kurang busod na itong gana. Aron masampak yun. Unsa? Pang, ikinalagi kag dugay uli. Diin naman po ka. Mang, ay na nagpapangutan na. Ibaw ka na ako nga malingaw ko sa gigmotor. Ay, may nabati ko sa mga batanon karon panggod. Nga kanang moingon ko nog motor jack na. Nagkakomedyante man ka, tina. Nga, serious type man ka pag-asawa. Serious bitaw. Musamot ko ka serious kung masakpan ta ka nga may babae ka. Motor? Eddie? Ikaw man ko di ay na. Masayro na di ay karon. Motor ka? Suma ni mo. Motor ka. Motor jack. Hae naman ni Struwel nga nagpalit og sudan. Dugay mang nabalik. Pabuton ko lang. Siya rong maabtad og kadlawon. Gipahinom ko ng maayo, Josie. Ikaw dito sige binuang na ko, ha? Manawag ka o niya, kung tawagan, dili ka mo tubag. Dugay na kuha na magkaturjak. Kaya wala gana sa tida nga akong asawa. Talikdan ako. Pero niya, miabot ka sa kong life. This is it. O gipangandaman ko ni Higayuna. Nagtumar kong daan.
Unsa imong ipasabot, Ed? Nagtumad ko ga sex enhancer. Sana all. Aron dili ka magbahay. Unsa? Dili na. Ed, dili na pa ako virgin. Mo ba? Padi wow. Aron di ka mag-isod. Di na sayon-sayon na lang para nako. Matagbog ka ron. Ihatag na ko sa kumpiyan ko virgin. Bilang. Pinagtuon ko kasi na kung mapana. Sige lang. Paganahan di ka maayo. Ingon ini ko muli ba yung babae. Kitagpa ko ni mong maayo, Ed. Gakos ko ni mo, ha? Ed? Ed? Hala? Ngano ka, Ed? Ngano ni kahimag ka? Hala, Diyos ko, Lord. Ni kahis, Ed. Oh my. Unsa ko buhatan ini? Unsa ko buhatan? Dali, ma'am. Uban ako susod sa kwarto ni Mutilde na patay lawas sa iyong bana. Dali. Kinsa ka ba ni Ede din, sir? Batanong babae, ma'am. 20 anyos. Unsa? Lagi. Kabata pa. 60 anyos ang namatay. Namatay sa ibabaw sa kama. Naroon ba na, mamay? Naghigda nga way sapot kung naapo ng batanong babae. Tanawa. Ikay kabit sa kumbada? Ma'am. Wa kaludas inyong gibuhat? Halos imo nang amahan si Ede nga imong gipatulan. Usa kang klasiha sa pagkababay. Ha? Usa kang klasiha sa pagkababay. Ma'am, ailan siya kung sa akin, gwapa. Josie, anak! Sabay na hitabo ni mo. Anong niaga man din sa motel o kaubang bagyo ni mo ang tiguan, ha? Mureklamo kining kamatayon sa kumbada. Ipa-autopsy ko siya. Nagduda ko. Dunay foul play din Ikaw bang asawa ning lalaki, ha? O unsay foul play ang imong gipasabot, ha? Unsa? Pa, kung sa may resulta sa pag-autopsy sa mga pulis sa patayng lawas ni Eddie, mapriso ba ko pa? Mapriso gyud ka, anak. Ni patol man kag tiguang. Tanaway noon. Namatay siya, human nakaturjak nimo. Nagpakauaw ka lang sa atong pamilya, Josie. Ay, kuyawan lang ko na. Hala, tubaga na. Hello? Hello, Miss Josie. May mo bang moari ka karon dahil sa presintos po? May pangutana lang minimo kalabot sa kamatayon ni Mr. Eddie. Sud sa office, Miss Josie. Ipaabot ni mo asawa ni Sir Eddie nga namatay dito sa Hotel Guadalupe. Unsa? Ma'am? Lingkod. Gipatawag ko ikaw kalabot sa kamatayon sa kumbana. Og nakahukom ko nga iatras ko ang akong kihabatok niyo. Ma'am, salamat. Palikiro yun ng akong bana sa una pa. Sa batanon pa yun ni siya. Og nahuna-huna na ko nga maayo rapon nga namatay na. Mirese. Mitumar din na siya sex enhancer. Ang pagana kay 60 anyos na baya. Pero nalumos man ko nung iyang kasing-kasing nung namatay si Eddie. Ugwa ko ikaw pakasad ani ini, Josie. Di pa saylo na taka. Alang po kini sa kalinaw sa kalag ni Eddie. Pero mereseng namatay siya. Maaway na ko. Ma'am, daghang salamat kay mo kong gihatagan ng chance. Sorry kid kaayo, ma'am.
Niluag ang akong dughan sa nahitabo nga gipasaylo ko sa asawa ni Eddie o wa ko niya gipapriso. Palikero giday si Eddie ug matod pa siyang asawa nga si Ma'am Feda nga mirisi kuno nga namatay iyang pana kay nakapahuway na siya sa pagkapalikero ini. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Norma, ginaingon. Di ko raman ang takong naluoy niya, uy. Paano sa bang pagkahitabo, Nga mibati naman hinon kong paghigugma. Ang kaluoy, mi umol gyud usa ka gugma. Mao kining nahitabo so ang kinabuhi nga di nako mahimong. Nahikalimtan. Di si William Manya naghilak. Ay, lagi. Magpatabang ko do siya ni mo kay nangabit na sad ko nung iyang asawa nga si Layla. Ay, naunsa man tawnis day Layla, uy. Kabuutan siyang bana. Abi ko ba kuman sila magbuwag atong unan niyang kabit nga nagbinuutan na siya. Milihok na sa day iyang kakuragan si Lucky. Maugadi ga adto atong iyang banas ila basig maghikog to. Maluoy ka na ko, day Norma, oy. Suod ba yung mong igala ng Layla? Nataon sa day niya. Pabuwagin ang iyang bag-urong kabit, day. Sige na, maluoy ka na ko, day. Nakasiguro ka gid nga may kapit siya? Doon na lagi. Siya mismo ang mikumpisal na ko nga may pag-una siyang kabit. Mamagani nga, tagsa na lang siya nga mo pundog ba, day? Asa man ako siya makita ron? Ambot lang. Tuwa tingali to sa iyang kabit ron. Ay, dahil pa sa ragot yam? Usa maginaan ni mo nga wa mauyon ni Layla. Di man na siya managana o pangabit na no di ay. Lagi, kuan magod. Ato-ato lang niya. Di ko na siya kaagwanta sa gidakon sa kuha day Layla. Muna. Kaya kung mag-ana mi ba, sakitan na dyan. Kaya ko puno kayo nga kuha. Kaya taas pag yung kayo. Unsa? Wani mo ikita ang imong amiga nga si Layla? Wa gyud dong, uy. Ako gyud unta siyang pangutan-on kung unsa katinod ang gisulti siyang bana nga maoy hinungdan nga nangapit siya. Kaya unsa mo ko isulti ni William, ha? Basta, uy. Doon na siya gisulti na ako. Basta. Niya na ta dong. Doon na ta sa sukit ng motel. Naunyan lang ta magisgot nila, eh. Ang atong duha, maron, may ato ati manon. Lami na kaya, day. Ganina rin ko nagpugong diri taon, eh. Ganina rin tuskig ng ato. Mao ba? Mituskig na din ang gamay ni mo diha dong. No, gamay bitaw, pero gahi kay ni, mura ni bato. Tanaday. Naog na taday, nining auto. Kay labi na kay day. Did ko pulan og imo day. Sige pa diya na lang na ay na lang nagkiptay mong tila diha. Ako ning iko anang ako day ha. Ayaw lagi. Ano laming imo ka na lang imong dila kay mas taas. Diha na lang na. Uy, may kay ikaw miyan sa amo, day. Wala ko mulis amo eh. Mamatay ko dito eh. Day, uy, usa magitinood nga rason nga nangabit pa man jud ka. Ganun gipuhat man na nimo sa imong bana, ha? Tungod kay dili ko malipay sa iya. Grabe kay katambok iya, uy. Taas pagid kaayo. Gamay ko kung pagkapapay. Mao nga, luoy mga bit ko, uy. Igo lang gidakon. Kapoy kito sa kong bana. Mura kog nanganak. Ako sa Layla, no. Masad na akong gipangita ka ng taas unya dako ba? Gusto ko mo tilaw ingon anak day ka ng taas o dako. Day Norma. Mao na day. Kaya ang akong uyab nga si Dondon good. Daing gamay ramang keng iya. Kung mugahi mararagsa kong tudlo ka taas. Ay, di lang sa ko anak, uy. Grabe sa nakagamay, uy. Mo nang gusto ko mo tilaw dako unya taas. Na, ano lagi pangandoy baka tilaw kag pare kadak sa kumpanya day aron di ka magmahay. Day Layla. Gusto yun si Day Layla. Grabe, kainak kang William Day. Sus, porbida, katilaw lang ka ng iya. Ako nakatilaw ko, sa ulitaw pa na siya.
Ha? Tikuka ako Probinda. Gawas kong sipon sa kong ilong day. Kanya silang iya kong gikuat. Bungkog akong lubot day. Uy. Kung lagi. Isang tanaw ni mga akong lubot. Tuwad ko na, Bi. Aning gialarga. Bitaw, awag ikaw hinuon. Dako mong kang klases pagkababae. Ambot lang ka ha. Imo nang ang imuha tinaguan ba? Dako ba na? Kung gamay gali na, bungkag yun ang maigo nas ka William day. Kining ako, day. Sultihan talang ka, ha. Dako, kini. Maubitaw nga, di ko matagbaw kung mag-sex akong uyab. Uy, kay kamay mo king iyang. Uy, lam yun raw. Dako kayo? Dako, uy, Dilion maubitaw. ko na ito, ipasuda ko ako. So, madya, okay ka pa si mong lubot. Dako rin ka ng imuha day. O, lagi bayot, uy. Pero, ay, lagsaba-suban, ha. Mauwaw ta. Pida do, kung mauna day. Mas nindot day unta kung sama ni mo ang masawang William. Dini na sa ganiha si William, ha? Ay, ooy. Magpatabag lagi ko doon siya ni mo nga dili mo ulis ilang iyang asawa. Tuwa ba karon siya sa ila, no? Kaya ako siya nga tuon. Ay, tuag ito sa ila. Og nag-ingon to siya nga kung pwede pa adtuong kuno kas ilaha kay makigsulti ni Mos William. Luuya sang William, uy. Sige ma, atoon sana ko si William sa ila, ha? Tinuod yun di ayam? O, day. Di sa siya kaagwanta sa kuha kay dako kuno kayo niya. Taas pa yun. Ako biyaning hiktan, day. Hiktan akong lapakara ba? Ang ako, Pero, matangtang man. Matangtang ang lapakara sa kadugayon na kung sakyod, Oo nga, sige sa gila kay sakitan lagi siya, day. Lamia ka, hindi lang siya, uy. Mitukar naman kaya akong gana ron. Ha? No, lagi. Dahil Ay, pagkaksak hala, ko, ay. Ang imo, Init kay ko, ay, gana ko ron. Dali, maghigda ta, dali, dali, Norma. Ay, nata! Salamat ay ang sugot ka rin. Matambalan gid akong kahidlaw rin. Gusto ko matilaan ng taasag na ko. Gusto ka mo tilaw rin. Tilaw ako, anak, Pi. Patilawon ta karon. Niya, tanaw. Mo na day, ingana na sa katako. Mo niya akong ganahan o kipangit. Pare. Kini. Motong human sa nahitabo, naigugman ako niya. Ang akong kaluoy niya nagbunga o gugma. Maong karon, siya niya akong gitunay.